Alright. Ang cellphone. Alright, mga idol. Ang cellphone. Daghan kayo mga idol, oh. Woo! Daghan ako, ano boy? Baki. Hello mga idol. Lain na sa nga to ang tripping karon mga idol. Padong may mamaki mga idol. Padong may mamaki, manguha mig baki. Kapinta TV. Shout out Kapinta TV yapon. Pakipalo sa Kapinta TV mga idol og sa Manoy Chris TV. Right. Okay, labang. Hinay ha. Laom gina sa ubos ba ya? Hinay. Tagsa lang. Tagsa lang. Ayaw mo pagdungan. Kitago na na. Ini napita idol. Labanguno na siya. Na ay taytayan aning 40 ng daan na mga idol. Tago na kay mga idol. Tago dong. Yalaom kay ni sa ubos mga idol. So careful gid ang tanan kay parang walay madisgrasya. Daghan kay be. Grabe ka daghan mga idol. Para ko sa kabarangay mga idol ba. Manguharang baki mga idol. Pamaki Adventure. Operation Baki. Right. Mga Baki boys, Baki girl. Ano yung sa layat ha? Taba toy. Kaya mo, ikidaya mo. Halay. Awala na. Toy, tagor kita lang mo ito. Oy, tapos na. Lego deh kan. Wala ka boys. Ikoy mo, adtop lang sa kunaw. Buang ka, Ji. Nay, baki dire gamay. Gipunit ni CJ. Why ni ambak dire, murag narag gina diha. DJ Brian Nato. Okay, kuha na ganina. Wala nang Yam! Bakit mga idol?
Right. Wala lagi itong duha dyan. Hindi ko naapat to. Nakuha na to. Wala ko rin. Ako mo to. Wala ka dyan. Oo, mao na nila yan. Aw na to diri. Dira dio gani gali ra man diri de. Kalabang diri. All right. Ikay mo kaog baki bay. Siyempre. Kami pinambaki. Ay, kamay nga baki na. Dakon pa rin mo. Right. Kadakon pa rin mo mga idol. Like live. At hubos. Wala na to. Wa mi kita ni agi ya. Among kita na aw. Oh ya badi ah. Mana? Okay, saka nito, Clay. Gano'n natin dyan. Lagi gumitan. Limatok te. May yawa na. Vlog ito. Kita mo ito balik. Yabag makaon mo pili to sa itlog nimo. Labang na dyan yan. Dali dyan yan, kaya nailimatok dyan yan. Ayawa na dyan yan. Ayawa biyani. Sabayam oy. Kuyawan ta oy. Na, mapilit yun na. Gamay bitaw. Na, tanawag yun na. Dako na ba? Dako. Yan. Ah, busog to? O, kasi bawalo, ipasok lupog na ito. Ipasok na sa ilok mo, boy. Buang magkachimbo. Dali na oy. Bili ah, mo nagpahong oy. Buang mo sa tutin. Niya sa laong din. Nabali akong tiil. Kalit lang hindi ilos na. Putil po ba nyo? Doon niya. Labas dahil. Hayag ka. Nga. One eternity later. Alright. TV, ang cellphone. Alright, mga idol. Sorry kuya. Ang cellphone. Daghan kayo mga idol, oh. J. Brian Nathan. Woo! Daghan na ko, ano boy? Bakit? Ayo, i-video. Alright. So, gikan mi na maki mga idol. Ipanggutom ang mga tao. Daghan kayo. Kahit amo na ning lutuan ni ng gabot. Woohoo!